Ato ang palakpakan, no? May welcome na to si Brother JR Ligi Giliana Araula from South Korea. North Korea noon. Si Jin Brian Shingzo. Unsa kani? Murag Shih Tzu. Si Doc Kanoy, no? Doc Kanoy, maayong buntag. O sila ni Jo Marie Yala. Na sila Alice Hinson pod. And o uban pa nga nagatanaw diha, daghang salamat kayo. Now, ining adlaw, ginagmay lang niyang mga pulong nga ato ang pag-aambitan pero dako ni og impact sa atong kinabuhi kon ato aning i-apply. Balo ba mo nga nagsaulog ang kalibutan ron og Valentine's Day? Ahong giukay ba kay curious pud ko kay sa man original aning Valentine's Day? So misteryo gyapon di ay wala nasulbad ba ang Valentine's Day? Dunay daghang anggulo nganong nagsugod siya. Niingon ang uban nga nagsugod daw ni sa panahon nga adunay usa ka Roman priest nga gitawag og si Valentine, yang ngalan Valentine. Walay ngalan ninyo rig Valentine? Ya, na priso ni siya. Nganong napreso siya? Kay si Emperor Claudius man siguro to the second, ang emperor sa Roma, iyang matikdan nga kining mga minyo na wa nay ayos gubat. Mga minyo na ba? Para nako, para ninyong mga minyo na mga lalaki, wa nagi ayos gubat. Iyang namatikdan nga ang maayong himuong sundalo katong walay kabilinggan mubuot rag mamatay atos gubat, mga single mo nang daghan man sila kontra. Ang gihimo niya, iyahang gidili ang kaminyoon ngadto sa mga wa pa na minyo. Karon si Valentine kit-an man niya nga bali ning kuana, bali mang lisura ni. So nihimo siya og mga kasal nga tinago-tago. Siya mo'y mo kasal kay pari man siya. So ang nahitabo, nabalaan po siya sa emperor nga gapangasal dahil siya tago-tago. So gipriso siya. Sa iyang pagkapriso, naapoy katong tigbantay niya sa prisuhan nga nagdala og anak nga babae, na priso man siya. Pagtanaw niya, akay nakaangay man siya. So sa wala pa siya giputlag liog, matud pa ni anang Pebrero 14, nisulat siya og usa ka love letter ngadto sa anak sa maong jailer niya og niingon siya. Ang love letter yang gisulat dito sa katapusan iyahang gibutang og from your Valentine. Unang hangtod ron ginagamit ra gihapon. Diba? So Christian gikuan siya mga AD 400 plus nagsugod na siya nga tradisyon kuno. Apa nahimong popular na gyud diri na later na sa atoan nga century. Apa na apoy laing anggulo nga gikan pud kunin ni siya sa usa ka pagano nga pagsaulog. Dinhi na allergy ang mga pastor. Kay allergy gipud ta ani. Kay laliman ba pug kag pagano nga pagsaulog, no? So usa to look basta kay usa ka grupo nga Roman festival nga ang ilang himuon magsakripisyo sila og kanding ngadto sa usa ka langob nga diin ilang gituuhan nga didto giatiman ang founder sa Rome, katong duha si Remus og si kinsa tong usa. Basta kay nalimot nako sa unsay ngalan ato, pero mo ni hinungdan maadto sila ito ihawon nila ang kanding unya kadtong kanding ang dugo ato ilahang wisik ngadto sa mga tanom kay kana si Phanos nga god of agriculture sa Greek nga sa Grigo nga mga Diyos mo iyang ilang gituuhan nga gikan atong katong dugo sa kanding mahimong fertile ang ilang yuta, mahimong tambok, daghan sila gaabot unya ang mga babayi pod ila pong wisligan pod atong nga dugo kay kutob sa maigo atong dugo ilang gituuhan nga ma-fertile pod mga anak. Unya ang mahitabo pagka-end sa adlaw anang ilang celebration sa February 14,
ang mga single nga babae magsulat sa ilang ngalan ug gisulod nila sa box, sa usa ka dako nga box. Unya ang mga bachelor, ang mga ulitaw pod nga kami ni una musugod pod og bunot dito sa ngalan ba. So murag raffle ba, bunot dito. So inani raffle na, so bunot na kuanan na unsa nga nabasahan iyang ngalan. Example, nabasahan Roro, nga si Jinky ang nakakuha niya. Date sila ba na uyab sila. Dayon mostly mag-end up ni siya sa marriage unya ug magkauyunay sila at that moment, pwede silang kaslon diha mismo. Pero gikan siya sa pagano gyapon nga kultura. So pagka nakuanto siya, pag-declare sa Rome nga i-Christianize apil ang mga holiday including kanang Pasko, December 25, na-apil po ni ilang gideklarar nga adlaw ni Santo Valentino. Okay? Nakuha na to? So karon ang pangutana, mo celebrate ba ka og Valentine's Day? Maayo ba tong gihimo ni Valentino o ni Valentine? Maayo kay nakatabang na nga salbi siya, martir baya siya, di ba? Martir siya nga Kriston. Maayo walay problema ta ana. Oh. Andili maayo ana, inig ka sa Valentine's Day, ang inyong mga single nga anak pagka September or Oktubre nahimo ng mga ginikanan. Mao na yung problema. Unay dakong problema. Oh, di ba? So, dili ta ganahan mahitabo na, di ba? Dili ta ganahan mo ana, dili mo ganahan mahitabo ana. Gawas lang og minyo na mo nya, kinahanglan mo nga nagampo mo sa Ginoo nga makaanak, walay problema na. Pero sa mga single karon, ang kusog ra ba kayo kilig-kilig kining ka edad og 13, 14, 15, kaayong lusion. Balik mo og tan-aw og karton sa lakaw. Okay, no? So, nining buntaga, nining adlawa, wala po ko nagpreparar og mensahe para sa Valentine's Day. Kay para nako, wala gi adlaw nga gihimo sa yawa. Nabay adlaw hinimo sa yawa? Wala, no? So kung moingon ta nga isaulog na to ang gugmaron, dili si Panos nga God of Agriculture sa Greek, ato isaulog ang Ginoo ron, bisan pag Valentine's Day og dili, walay problema i-express nimo imuhang pagbati, di ba? Nakuha na to? Sige ko na ba, og imuhang asawa or bana na imong tapad, ing na kunog I love you. 1, 2, 3, go. Nga naman mong dili makaingon. Naulaw na mo? Hoy, og crush niyo may imong tapad, single pa mo, ayaw pugong-pugong isa Kay basic makuanta, madiita ana. Now, nining buntaga, wadyo ko kabalo og unsay title ani akong i-share ninyo, pero mailahan ra nato nining kahuman. Okay? Wala ni title, musiguro ni mensahe nga hinukad ra gyud gikas Biblia og sa kwan man ni kalendarya ba, ug hasa dapitong imong maokban. Basta kay makabusog gid kanon gyapon nimo, di gid ka maghibulos ani. So, Genesis chapter 6, mga chapter ani, makita nato diha nga gi-instruksyonan si Noe sa Ginoo nga maghimo og arka. Nakahinom do mo? Diba? So unsay purpose nganong gi pahimo ang arka tungod kay ang Dios dunay plano nga laglagon ang tibok nga kalibutan apan kadtong maminaw sa instruction ni Noe maluwas. Okay? So naay plano. Ang plano sa Ginoo laglagon ang mga kahigulo og ang mga motoo maluwas pinaagi sa arka. Para to. So Exodus chapter 12 verse 12, makita po nato diha God has given the instruction to the Israelites or the Hebrew people. Sa diyang naa sila sa Egypt, 'Gather together all the tribes of Israel, and bring them into the tent of meeting, and there I will establish my covenant with them. So, ang Ginoo nagpalihok sa Israel, nga dili sila maghiwalay. Dili sila maghiwalay. So,
Pamatyon sa Ginoo ang tanang kamagulangan. Kinsay kamagulangan re isang kamot. Na panahon pa ni sa una nga dito sa Ehipto, unya di ka maminaw sa instruction sa Ginoo, ugma patay na ka. May gani kay buhi ra gyud to gyapon taron kay naata humanan eh. Di ba? Naay instruction ang Ginoo, ingon ang Ginoo, kinahanglan og dugo nga ibutang sa imuhang haligi or sa imong pultahan. Kay moabot ang anghel sa kamatayon og ang walay dugo patay. Di ba? So kung kamagulangan ka, pag-agis anghel walay dugo imong balay, sudlon ka dito, lungguan ka dito sa imong liog, patay ka dayon. Ingon ana nang hadlok tong mga kamagulangan sa una. Dayon sa Numbers chapter 21 verses 4 to 9, makita po nato diha ang bronze nga serpente. Mo keyboard po kating? No? So, makita nato diha nga dunay bitin nga tumbaga or puthaw or bronze nga gipahimo ang Dios ngadto kang Moises. Kay kining bitina na ay purpose. Paklion nato sa Numbers chapter 21 verse 4 to 9. Good morning, Peter. Números kapitulo 21. Ngana? Sugod ta sa 4 ngadto sa 9. Og naa na mo diha, ingon og amen. So matod pa din ako naman oy naulahi. Sagod ni. Versikulo 4. Gikan sa bukid Sahor, misubay sila sa dalan padulong sa dagat sa Akaba. Aron dili sila makalatas sa Idumya. Apan ang mga tao gikabsag pailob. Ang tanan maingon gikabsag pailob. Ang lingi ay mong tapad ing gikabsag pailob, pailob. Tinuod no samot nag-imo ng asawa. Samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Ginoo og kang Moises. Kinsay gibagulbulan nila? Ginoo og kang Moises. Miingon sila, nganong gidalaman ninyo kami gikan sa Ehipto, nganhi niining kami ngawan. Ingon ba inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Pamilyar? Unya, ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin. Unsay gipadala? Nga malala pag yun. O gipamaak ang mga tao o daghang mga tao sa Israel ang nangamatay. O ang katawhan nanuol kang Moises og niingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami. Batok sa Ginoo og kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa, nag-ampo si Moises alang sa mga tao o giingnan sa Ginoo si Moises paghimog larawan nga bitin. Larawan man pero kinulit ni nga bitin, no? Wala pa may picture sa una. Nga bitin nga bronze og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon or tumoy sa kahoy, stick ba, stick. Og ang hipaakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga bronze og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Og kun ang hipaakan og bitin
mutan-aw sa bitin nga bronze, dili siya mamatay. Idungo ang imong ulo, mag-ampo ta. Amahan, salamat sa imong mga pulong o among mga pag-ampo niining takna sa kabuntagon nga makigistorya ka kanamo. Pinaagi Ginoo sa mga pulong nga among mga patalinghugan o Dios niining buntaga. I-bless Lord ang tagsa-tagsa kanamo in Jesus name. Amen. Now, kaning istorya importante ni kay atong makita dinhi nga gibalik-balik diha sa Biblia nga sa matag taliabot nga silot sa Dios anaa siya gigahin nga space, enough nga space para sa iyang grasya. Nabay mo amin ana? Sa kada dagkong silot nga taliabot ngadto sa katawhan, dunay gigahin ang Ginoo space para sa iyang pailob, para sa iyang kaluoy, para nga ang mga tao nga maminaw dili maapil ngadto sa kalaglagan kundi maluwas din hinay space nga gitagana ang Ginoo. Inay mong tapad naay space ang Ginoo. Naay space si Lord. Kabalo makana kung ikaw walay space niya rong Valentine's Day, si Lord naay space para nimo. Kalain ba sa inyong mga tinanawan? Nining panahon na, ang mga Israelita kabaklay. Grabe nilang binaklay, unya layo kay lang baklay, wa pa sila naabot ngadto sa land of promise. Pero nakakita na silang gibuak sa Ginoong Red Sea, nakakita na sila nga gipaulanan sila bunto, gipaulanan sila mana, pero ang ilang nabungat sa ilang baba, sa diha nga nagsigi sila kaon sa probisyon nga gikan sa Ginoo, ang ilang gigon niining pagkaon nga walay lami. Ginoo ang galuto, Ginoo ang chief cook, mga anghel siguro ang nangita og harina dito sa langit aron nga makakaon sila, pero ang ilang gisulti balik sa Ginoo, wala sila ingon thank you. Ang ilang giingon walay lami. Nakasulay na mo ana, dugay na mo nangalagad sa Ginoo. Sukad bata ka na sa Ginoo, imong ginikana na ana sa Ginoo. Unya dugay nagkuka nangalagad sa Ginoo. Pero moabot ang punto sa imong paglakaw diha sa Ginoo, kay kamuro magway lami na ni. Og ikaw manggaling na. Wala ka nag-inusara kay di apoy mga Israelita. Di na matandog og milagro. May mga tao bisan pag milagrohan nimo di na matandog. Maingon na nga. Ingon na man gyud na. Katubitaw ba naayo ba to giampuan? Bitaw. Naayo bitaw. Pero siya wa gyud siya natandog. Kay sa iyang paminaw wa na may lami. Ining adlaw ako ang goal nga atong masabtan nga naay plano katuyuan ang Dios sa imong kinabuhi. Now, matud pa dito, dunay mga asa kang Noe, dunay unsay ngalan baha sa Ehipto, dunay kamatayon sa kamingawan, dunay mga bitin, di ba? So karon ug atong tanawon naay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga gahutong-hutong ba. So usahay kamatayon, but pasabot ang related sa kamatayon unsa man? Kaguol, di ba? Magguol ka, kamingaw, depression, nana diha. Dayon diri na pukas unsa ni? Diri na pukas Ehipto, kamatayon diri kas kamingawan, mga mapaakan na puga. Isgutan na to narong daghan kaing nangapaakan. Inay mong tapat, napaakan ba ka? Dagan kayo nangapaakan sa kamingawan. Unya, dito sa kang Noe, dunay lunok, nangalumos. So karon naay mga sitwasyon. Unya, kung atong tanawon, sa panahon sa lunok, o sa panahon nga itong gikinabuhian karon, related ni siya. Kay matod pa sa Mateo 24:37, magsugod. Ningon dito, and it was as it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. So matod pa niya, sama sa mga adlaw ni Noe,
Pareha pud unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. For in the days before the flood, people were eating and drinking, marrying and giving in marriage, up to the day Noah entered the ark. Matod pa niya, sa adlaw nga taliabot ang baha or ang lunop, ang mga tao nagpadayon og pangaon, inom, nagminyuay, nagpadayon og minyuay og hangtod sa adlaw nga si Noe nisulod na sa arka and they knew nothing about what would happen until the flood came and took them all away. That is how it will be at the coming of the Son of Man. So karon naay example din nga inigabot di ay sa anak sa tao, ang mga tao chill ra gyapon. Kakita gwapa nang ulit tawo unya nguya bunya kahuman naminyo uban padayon rag inom, padayon rag kaon, chill ra ang mga tao. Now, pero taliabot na di ay ang baha hangtod nga niabot gyud ang baha. Karon kun atong tan-awon, daan na diha ang baha ga paingon na, but God has a plan, di ba? Hukman niya ang tao pero naa siya gitandog nga tao nga mao si Noe og niingon siya paghimo og arka. So, God has a plan to save those who will hear His word. Now, ang maminaw, maluwas. Muna'y maayong balita nga naay kaluwasan para sa kabalong maminaw. Ang good news sa tagsa ngadto sa panahon ni Noe nga ang Ginoo naghimog arka. Good news to. Pero pila ka tuig winali? 120 ka tuig. Pito ray nito, di ba? Ihapa daw pila ta kabok dre ron. Sobra tag pito. Di ba? Maarang-arang pa tag performance sa winalihan ni Noe. Wala mo kabantay ana. Pero ang akong buti pasabot mo ni, ayaw hukmi ang tawo nga gawali tungod kun unsa kadaka ang iyang crowd. Wala nagpasabot nga abi kay pito ray nito wala ang Ginoo nagkuyog nila. Ang tinuod ang Dios nagkuyog no nila. Ayaw tamaya ang gagmay. Kaya sa wigta katong dagko ra gyud mo gikuyugan sa Ginoo kay gimultiply dili na mao. Sa Biblia pito ra ka buok pero ang Ginoo mo nagsugo nila. Amen. So dili ni padagkuay, dili ni pagamyanay. Siguruhay lang ta kung ang Dios naaba nato. Dili po ni wali aron magtinapulan ta. Okay ra daay gamay ra ta. Importante na ang Ginoo. Mangwali ra gyapon ta. So karon, the wicked will be judged. That day is coming. Make sure that the blood of Jesus is sprinkled in your heart. Dirita sa Exodus chapter 12, ang ingon sa Ginoo, moabot ang judgment, pamatyo na ko tanang mga kamagulangan. Pero naa siya instruction. Sa dili pa na moabot pagpreparar, butang og dugo sa imohang balay, kay ang balay nga naay dugo, dili mamatay ang kamagulangan. O dili ba? Mauman punay, mo manay picture nato ron sa ato ang kinabuhi sa New Testament. Di ba? Ang kada kasing-kasing nga nahugasan sa dugo ni Jesus, inig-abot unya sa ikaduhang kamatayon, nga mao ang linaw og nakalayo og asupre, dili ka matambog, kay nga naman naay dugo ni Jesus nga nihugas sa imuha. Amen? So klaro kayo. Now, ikatulo, naay ginatawag nga kaning mga nangapaakan sa disyerto. So kung ato ning i-arrange, ang panahon ni Noe, mao ni ang ginatawag nga time ba sa imong kinabuhi kanang ginatawag nga worldliness. Ang tanan mo ingog worldliness. So sa time ni Noe, nagsimbolo na sa pagka-worldly ba? Di ba? Mga tao nag-inom, nagkaon, nagminyoay, chill ra sila. Di ba? Walay appetite para sa Ginoo. Nagbasol gani ang Ginoo nganong gihimo niya ang tao sa panahon ni Noe. So, worldly na kayo mga tao, dili na godly, worldly na kayo sila. Dayon, kung atong tanawon, ang Passover or katong panahon nga ni Passover ang anghel sa kamatayon sa mga panimalay nga naay dugo, nagsimbolo po to sa imuhang pamilya. Amen? Nagsimbolo to sa imong pamilya nga importante di ay nga ang imong pamilya matabunan sa dugo ni Jesus. Amen? Karon sa bronze nga serpent or bitin nga bronze,
Sa wala pa niabot ang bronze nga bitin, naay mga nangamaak. Bitin nga tinuod. Gipamaak sila. So daghan ang napaakan, daghan ang nangamatay. Nagrepresent po ni sa ato aron nga generation nga daghan pud ang nangapaakan sa bitin. Kabalo ba mo nga daghan kayong napaakan sa bitin? Ready na mo? Naay bitin nga namaak. Una gyud sa bitin nga lala kayo kining bitin nga gitawag og unbelief. Kini bang dili bitaw mo tuo? Walihan nimo di jud mo to, gahi jud. Pag hinulsol brad, ano man ko maghinulsol? Maayo pa man ko kaysa imo ha, mas daghan pa man kag sayop nako. Stubbornness, bitin gyapon napaakan gyapon pagkagahig ulo ba? Lahi man tong dili mo tuo, lahi po ning gahi jud ulo. Hinumdum mo na mo na ilhanan ni gahig ulo. Ayaw lagi. Amo tuman gyud. Nana kay nadumduman? Di ba? Lain pang bitin nga mamaakron sa worldly system sa tag-sa ka mga Christian kining lack of appetite for God. Walay gana sa Ginoo, gana kay sa kalibutan. Pero sa pang Ginoo na gani, ay, laay, way lami. Itong akong nabasahan lagi nga sa TikTok, unsa ko na to? Kusog kayo mo sayaw sa TikTok, pero inig-praise and worship daw, maghinuktok. Wala na, address to, Huwag na, manggaling, maghinulsol na mo. Napaakan, napailaing mamaak, napaakan ka sa kalibutan ba? Sistema sa kalibutan. Lami kayong kalibutan nimo. Asa tong event sa kalibutan, tuwa ka, pero event sa Ginoo, wala ka. Gahapon akong giingnan tong mga young people dito sa Upindor nga ug magdungan kahag concert ning Blackpink unya simba pud sa Domingo ini kagabi iba youth service unya Blackpink pud nas dumagiti unya librera kisa siguro imnyong apilan katong nangapaakan sa bitin nga kalibutan adto gina dito hilom na kayo no nagani po nangapaakan sa bitin nga angalan Facebook, Instagram o Twitter. Grabe kayo nga, lala kayo nga, nakapaak nila ning bitina nga. Kada adlaw ang ilang atubangon, Facebook ra. Unya, puro ra po nila nawong ang imong makitaan sa imong newsfeed. Unya, gipost dito sa Facebook, gipost po sa Twitter niya, gipost po sa Instagram, maura tanan. Nya angil gid pagyud ani kay katong nagsinina silang patsyada nga kanang sakto ra ba kanang nindot ba kanang Dios nun nga sininaan ba tura man ang likes katong nag brief ra sila niabot man og 1,000 reactions sugod adtong adlaw wala na siya gipost nga wala siya ga-brief. Napaakan sa bitin sa social media. Diba? Lala baya kay ning bitina. Ano man mong ramog nasuko nako? Naapoy bitin nga gitawag og garbo? Garbo ba kanang pride ba? Pride. Tawo nga di jud kabalo mo paubos. Imong daigon gani mingon nga ay ako na gud ni. Naagian na nako na tanan. Sa una, ay mas grabe pa to ako Di jud malupig. Siya rapir may insakto. Naapoy bitin nga nakapaak nga angalan pagkatabian, pagkalibakira. Una kanunay sa Chismis Labaw Plus 24 oras og TV Patrol. Wala pagani na buntis nanganak na ang Chismis. Naay mga bitin nga gitawag og kaulag.
grabe ka, bayidor, palakiro, hinugot, bisag kinsay mo hangyo, tando. Magkakahilom naman mo lagi. Naapoy napaakan sa bitin nga gitawag og bino. Hubog na alas 8 pas buntag. Way nahimong trabaho. So, iwali na to ni. Naapoy bitin sa kapungot. Buwa man po doon ta kay gihimo pero kining tawhana. Sige ra yun og kapungot. Pag mata pa lang anang buntag, gamugot na. May untag nindot og nawong. Gamugot na. Nya, naay pagdumot, dili mo pasaylo. Ang imohang sala nga nahimo sa yaha ato pang 1991 hangtod ron nasayran og nabalat gihapon niya gikan sa pinakagamay detali ngadtos kinadak-an inig-away ninyo mo siya kahinomdom ka 1991 naapod gani bitin nga gitawag og pagkatapulan lingi daw na imong tapat na pagkatapulan bitin nga bagulbulan sigirag tulog way trabahong nabalaan ningi atapad nimo ina nga di good no na ikaw suguon pahugas og plato duhar kabuk plato pero ang bagulbol labaw sa usa ka dosina unsa naman tao ni ano maning naapil? Naaga ni punto kay mapaakan sa bitin nga Valentine's Day? Dili na kaapil og youth service pagkagabi kay uyab mo'y giuna wa na kasimba. Napaakan. Naapoy mga napaakan sa gugmang nagkundinar kabalo mamana. Gugmang nagkundinar, basig wala mo kabalo kung sana nagkundinar, ako isulti ninyo. Valentine's Day maron dili mangyudon taron kalag-kalag, pero ako ra ni isulti ninyo. Dito sa amoa kanang nagkundinar, kana kuno ng mga gipang patay ba nga wala nakakuhag hustisya. Nga matod pa nila, inig kagabi katong dapit nga dito siya gipatay kun balay manggaling na magkagulkul tong kadina baron or unsa man walay tawo so na akalag to ni kuan tarpulano nagkundinar munay tinuuhan sa mga taga-amoa dili ra ko moingon na taga-inyo ha taga-amoa ra naapoy gugma bang nagkundinar but pasabot katong kalaga nga nagkundinar wa pa nahiluna ba naay gugmang nagkundinar wala pa nahiluna pero dili maminaw niya tapad ni mo ina di ni ikaw. Di jud maminaw tambagan kay ang iyang gibati mao'y gipalabi. Naapoy napaakan sa ginatawag nga fashion nga wala sa lugar. Magsinina na og mura nagnanintal. Unya kun lantawon, unya tutukan, muingon og manyak. Di ba? Oh, matos Changi. Kay passion na ikon 2021 na gud kuno. Kita niyo yung kagungkong diri dapit. Unya inig ana dito gamay. Wana dayag na apil ang suduma o gumura. Unya og lingion sa mga lalaki kay niagi masuko wingon mga manya. Lalaki pay naluoy. Lalaki na hinoy makaluluoy. Napaakan man sa fashion nga wala nabutang sa lugar. Naapod gani bitin nga gitawag og Mobile Legends, Rules of Survival og League of Legends.
apil ang Call of Duty. Daghan kayog oras sa dula pero magbasag Bible wala. Pagkadaghanang bitin di ay. Kining bitina wala ni gipatawad. Paakod niyo kaanay kung magpapaaka. Dito ni sa desierto baling daghana. Daghan ang nangamatay. Di ba niyo to? Daghan ang nangamatay. Nangamatay na lang sila ani ilang kinabuhi. Wag yoy. Nausab. Pero ako nang gisulti ninyo ron tungod kay good news ni akong dala. Kay kung ang imong kinabuhi na apil manggaling atong mga napaakan sa bitin, naabi ay solusyon ang Ginoo. Amen? Ingon ang Ginoo kang Moises, paghimo og tumbaga nga bitin, bronze nga bitin, ibutang sa usa ka tukon, aron si bisan kinsa nga mapaakan sa mga bitin, mulingi lang, mutan lang sa bitin nga bronze, dili sila mamatay, kundili mamaayo sila. Unsa bay buot pasabot anak? Di ba mao na ang gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi? Katong namaak nato nga mga bitin, natural to karon, naana gapang hitabo sa atong palibot. Pero gusto na kong i-remind nato sa tagsa-tagsa nga 2,000 years ago, dunay usa nga gibitay diha sa tukon, dili bronze nga bitin, kundi usa ka manluluwas, mao si Ginoong Hesukristo. Aron kung napaakan man ka sa bisan unsa atong mga bitina nga akong gisgutan, kung mutan-aw lang ka diha sa Ginoo, kung muduol ka lang sa usa nga nagbitay sa cross, ignon tikaw, dili ka mamatay, kundi maulian ka, mamaayo ka, ang imong kinabuhi usbon sa Ginoo. Ingna ko ninyong old time na imuhang giwali, pastor, old time, pero mo ni makaluwas ni mo impierno kung imo ning paminahon. Na ay maayong balita, na ay Dios nga nibuhi sa iyang kinabuhi, aron nga iya kang bag-uhon. Amen? Na ay Dios nga nibuhi sa iyang kinabuhi. Unsa man ang imong kinabuhi ron, unsa man klasiha, gani ato nang gihatag na to na nga pananglitan, nga naay space para sa grasya sa Ginoo. Tungod kay bisag unsa pa ka kaniadto, unsa man kangilngig ang imong kinabuhi, ganahan ko nga masayod ka nga naay space ang Ginoo para sa kabag-uhan nimo. Amen? Naay siya space, naay space ang grasya sa Ginoo. Hangtod ron ang arka sa kaluwasan wa pa sirad sa Dios. Hangtod ron pwede pa nimong i-apply ang dugo ni Jesus diya sa imong kasing-kasing aron inig-abot sa judgment, dili ka maapil. Amen? Bisag unsa pa klase nga bitin ang nipaak nimo diha sa kamingawan, ingnon tikaw na ay space ang grasya sa Ginoo para sa imuha. Ingon ang Ginoo, come unto me. O mari kamo kanako, kamong tanang gikapuyan, gibugatan sa inyong gipasaan, kay papahulayon ko kamo. Ningon siya, bisan pag ang inyong sala, labihan ka pula, dagtom pula, paputiun ko kana sama sa balhibo sa karnero. Mao nay mga saad sa Dios sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Amen? Muna ang bisan unsa man karon ang imong kinabuhi, duol pagod sa Ginoo. Ingon ang ikaduhang Korinto 5:17, si bisan kinsa nga naa na kang Kristo, bag-o na nga binuhat. Amen? Sa ato pa kung muduol daay ka sa Dios, ang Dios dunay gahom sa pagbag-o nimo. Bisag unsa pakalala sa bitin nga nipaak sa imong kinabuhi, bisag pagmoyong ka nga grabe naman ni pastor, dili na ni nako makaya, ignon tika, i-remind tikaw, wala pa yawa nga nidaog sa atong Ginoo. Amen? Wala pa record nga napildi ang imong Dios. Kanunay siyang nagmadaogon. Niingon ang pulong sa Ginoo sa Episo 4:24, hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mo hinungdan sa inyong daotang pagkinabuhi. Isulob ninyo ang bag-o nga pagkatao nga hinimo sumala sa dagway sa Dios nga makita diha sa tinuod nga kinabuhing balaan ug matarong. Amen? Mao kana ang gihimo sa Ginoo. Kung naa manggali napaakan nato, dili na end sa imong kinabuhi. Ato nang gisgutan dili aron ka i-condemn, apan aron ka i-remind nga naay grasya sa Ginoo nga pwedeng makabag-o sa imong kinabuhi. Amen?
Naay makabag-o nga grasya. Ingna imong tapad, naay grasya. Sahay mapaakan ta sa bitin sa kahiubos, bitin sa depression, bitin sa sakit o balatihan. Ingnon tikaw, naanay usa nga imong tan-awon. Unsay gingon sa Hebrehanon 12:2, itutok ang imong mata ngadto kang Hesus, ang nag-ugmad og maghingpit sa imong pagtuo. Amen? Tutok kang Jesus. Iyon na imong tapat, tutok kang Jesus. Mao man ay atong pinakaki. Now we know, sama sa days ni Noah, judgment is coming. The second coming is near. Kabalutana. Apan hangtod karon napagihapon ang space para sa grasya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Naa pa kay panahon. Ina imong tapad, naa pa kay panahon. Ning adlaw sa pagka-simple sa mensahe, ang ako lang ibili ninyo mauni. Walay bitin nga malala nga dili kayang ayohon ni Jesus. Ang pinakarason nganong ni anhi siya aron nga kutob sa mga nasamdan, kutob sa mga napaakan, makatan-aw niya og maayo niya ang ilang kinabuhi. Amen? Daghan nagtestimonyo mahitungod sa pagkamaayo sa Dios, sa gahom sa Dios. Ang gihulat sa Ginoo, duol lang kaniya. Pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang kaayo, pinaagi sa makahinumdum ka lang nga unsa day ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa day kadako ang iyang gugma sa imong kinabuhi. Ingnon tikaw, enough na para imuhang mahuna-hunaan, Lord. It is your goodness that leads me to repentance. Pwede ba tang manindog? Sahay sa atong kinabuhi, daghan kayong mga gapamaak na apata sa kamingawan, sa worldly system, broken relationships, financial crisis, health problems, problema sa pangwarta, problema sa panginabuhi, sa problema sa atong isig katao, dagantag mga giatubang. Right now, I want to remind you nga si Jesus na niya tanan ang cure, na niya tanan ang tambal para ni ana. And if you are willing to look to Him for answers, if you are willing nga mutan-aw ug mututok diha sa Ginoo, ingnon kanako, kaya sa Dios tagbuon, hikapon, milagruhan ang imong sitwasyon. We thank you, Father. Pamalandong lang sa Ginoo. Dayon sa pagpamalandong sa iyang pagkamaayo. Hallelujah. Father, we thank you for your word. We thank you once again that you are here, that in your presence we find peace. We find the answers, oh God. Sometimes, Lord, we are bitten by the snakes, oh God, of different kinds while we are journeying, oh God, to the promise that you have for each one of us, oh God. Right now, Father, I pray that you will just keep your people. Draw them near, oh God, by the power of the Holy Spirit, that each and every person, Lord, will be able to recognize, oh God, that you indeed is the answer to every need. If we need to repent, Lord, we humble down ourselves before you. And we say, Jesus, we repent of our sins. We lay our hearts before you today. And we know, Lord, there is space, more than enough space, oh God, for your grace. That grace that can transform us, oh God. That grace that can renew us.
Father, we thank you. We bless you. Ikaw lamang, Ginoo, ang Dios nga kayang muusab sa among kinabuhi nga gidula-dulaan sa kaaway. Ikaw lamang, O Dios, ang may gahom sa pagbag-o sa among kinabuhi. Wala na ilain pa. Kanimo lamang kami magaduol, kanimo lamang kami magasaan. Salamat, Ama. Dalaygon ka sa walay katapusan. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen. Balik na ko ni Pastor Roy.